The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully and patiently wait on the Lord, who makes things grow. In John 8:12, the Word of God says, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jeremiah 29:11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa musunod nga pipila ka mga gutlo ato kining igahin sa usa ka hilo mga pagampo aron atong maanda mga tong kaugalingon ingon nga mga magtutuo kung gikinahanglan man atong gamiton ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imubuhata ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, o ananaw sab kay pakigambitay sa Dios, o andam na usab ikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O alang kanimo higala, nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka, giawhag ka nga, imong tuuhan sa Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw maluwas o nga makasalmo to sa ikaw sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful that through your grace you brought us this time in this Bible study to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to be able to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong mga suki nining atong Bible study ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, ning adlaw nagpasalamat una sa tanan. Pasalamat kita sa Dios sa iyang paghatag kanato pag lugway sa atong kinabuhi. Extended grace provision kini
kay napa may tuyo ang Dios sa atong kinabuhi. So nining adlaw we are in good health. We are alert with a clear mind. We are alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. Grasya king tanan, and we don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kaya kini grasya man. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios nga atong gibiyaan kagahapon, og atong gihisgutan ang bahin ining atong dugukan sa atong pagtuon nga the doctrine of mental attitude dynamics. So atong ginaingon nga dunay duha ka matang sa mga magtotoo, either carnal or spiritual. Og anatay kabubuton nga gihatag sa Dios, papilion kita unsay buot nato, mahimong carnal ba o spiritual. So it's a matter of choice. Now kay naghisgot man ta sa miaging panag-uban nato mahitungod sa happiness, ang kalipay. Happiness is attained sa diha nga ang usa ka magtotoo manag-iya na siya o makaangko na siya niya ng agape, kara ug irene. Ang gugma, kalipay, ang resulta nini mao ang kalinaw. So love and joy equals peace. Now ato sang gihisgutan nga ang usa ka magtotoo nga sige siyang tuon sa pulong sa Dios, okay ka na. Apan ang iyang pagtuon pinaagi lamang sa tinawhanon. So dili niya tuhog o mapupo gyud ang buot ipasabot sa pulong sa Dios. Kay ngano man tinawhanon man ang paagi. It is only through human means, which is dili ka na maoy legitimate ang buot sa Dios ka sundo na to ang iyang paagi. So ang tao o ang magtotoo nagtuman siyang gamit siyang tinawhanon nga paagi, so namutang lang siya nga usa ka gnosis believer. Gnosis, G-N-O-S-I-S, meaning ang iyang pagtuon, ang iyang makatunan, academic knowledge lang. Samar sa imong katunan sa mga eskwelahan o mga universidad. Gnosis believer siya. O ato na magisgutan nga ang usa ka gnosis believer, usa ka ignorante nga tao. Ngano? Tungod kay wa man gyud niya tuuhi. Okay, sige siya tuon. Tinawhanon lagi. Gusto lang siyang may baho. Kailangan may depende man sa imong motive sa mga uban. Lain may ilang motive. Gusto sila may baho lang. Kanang malihiro lang. You see? Unya, gusto lang siyang malihiro. Aron tingalis paggawas na niya dito, makig-debate ba siya, makiglantugi. Mapan ka na siya, igo ra siyang manganlan nga gnosis believer. Ug why spiritual validity ang iyang nakatunan. Kay gnosis believer, wa man siya mo subay sa unsay paagi sa Dios nga ang process niini, ang paagi ni mao nga samtang ikaw nagatuon sa pulong sa Dios, imong dawaton tuuhan sa imong pagkat-on niya na nakatunan nimo, nasabtan nimo, imong dawaton, imong angkonon, imong tuuhan. Na mao na nga ang Espiritu Santo mulihok na diha sa pagpaklaro gyud nimo, pagpatin-aw gyud nimo, og kana mo sangpot kana, it will result to epinosis. Epi means above and beyond, labaw pa sa
imong kahibalo o kana nahimo na ng kaalam. You see, it becomes wisdom. Lahi man yung knowledge o wisdom. You see, nahimo ka ng wisdom tungod kay imo mang gidawat, imo mang gituuan, imong angkon. You see, so kana nahimutang kana og metabolize doctrine na. So siya nahimo ng epinosis believer. You see, kumpara nato sa gnosis believer, kahibalo lang to iya. You see, academic knowledge. Apan kung imo ng tuuhan, dawaton nga ng imong nakatunan nga doktrina, gikan sa Biblia, then ang Espiritu Santo mo unsa, mo tiwas gyud ang nagpaklaro nimo og mahimo na kanang metabolize Bible doctrine o ikaw nahimo nga epinosis believer. Now, ato naman sa nanghisgutan nga ang usa ka gnosis believer, usa kini siya ka inconsistent person. Ang buti pasabot, magmalipayon lang siya basihan sa mga kaimtangan, mga tao o mga lugar. You see? Inconsistent ang iyang pagkatao. Meaning, he can only be happy based on his circumstances, on people, and on places. Apan ang usa ka epinosis believer, kini siya opposite. He is a consistent person. He is happy whether in prosperity or in adversity. His happiness remains alive, buhi, because he has unsa, contentment. Na siya ay pagkakontento. Unsay na anaan niya, kontento siya. You see? O ang 1 Peter 5:7 nga popular man kini kayo nga bersikulo, it says, casting all your cares on Him because He cares for you. Kini quotation kana gikan sa Old Testament sa Salmo 55:22. Kay unsay gisulti sa Salmo 55:22? Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He will never allow, etc., etc. Now, kanang burden diya, cast thy burden, ang original nga Hebrewanon nga pulong is Yahab. Yahab. Y-A-H-A-B. O ang imong yugo, ang buti pasabot, ang imong gipasan nga bugat. O kanay, buti pasabot niya ng Salmo 55:22. Nga gikot ka na, kining maong bersikulo gikot ngadto sa 1 Peter 5:7, casting all your cares on Him because He cares for you. Now, ang tawhanon nga mga paningkamot, ingnunta, human efforts, cannot assure 100% certainty. Dili makasiguro. Only 100% confidence in God through His Word assures certainty without any doubt. Nga wa na'y pagduha-duha, wa na'y pagduda. Now, remember, hinumdumi, it's all again in our mental attitude. Nga sa atong pangisip gyapon. Ang matag usa ka magtotoo has God's 10 problem-solving devices available every moment of his life. Ana ka na, 24/7, 365 days. Na, available, meaning gahuwat lang ka na. Ang napo ka mga solusyon sa mga suliran sa kinabuhi. Kini, gimugna o giandam, tagana sa Dios kanimo magtotoo, kanatong mga magtotoo. 10 problem-solving devices. Nahinumdum ka pa ba? Unsa kining napo ka mga solusyon sa mga suliran sa kinabuhi? Atong reviewhon gamay,
Ang una niini mao ang rebound, ang pagkumpisal. Paghingalan, okay? Pag-acknowledge, pag-admit, pag-cite, pag-enumerate, hingalan, okay? To name. And mo kini ang 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, rebound ang unang solusyon sa problema. Ikaduha, mao ang musunod dayon kini, feeling of the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo mo puno diha sa maong magtotoo nga mao pay pag-rebound. Unya ang sunod mao ang faith rest life. Ang pagtuo nga nagadala og pahulay. Mao ni panginabuhi ni, okay? It is a way of life na sa usa ka magtotoo. A faith rest life, pagtuo nga nagdala og pahulay kanang maong panginabuhi. Mao na ikatulo. Ikaupat, ang imo ng pagkahiluna sa grasya, grace orientation. Unya, ang ikalima, mao ang doctrinal nga orientation. Ikaunom, personal love ngadto sa Dios nga Amahan. Ikapito, ang imong impersonal nga gugma ngadto sa imong isig nga tawo. Okay? Way pili. Unya ang mao ang unsa? Inner happiness, ana kay kalipay diha sa sulod nimo. Okay? Inner happiness. Solusyon gyapon ni. Unya ang ikasiyam, maunang imong ginganlan sa English, personal sense of destiny. Nasayod ka na sa imong dadangatan, humani ining kinabuhi. Your personal sense of destiny. So, anak ka na'y pagsalig, okay? Diyan gikan ka na imong pagkamasaligon, gikan sa imong pagkaton sa pulong sa Dios. Ug ang na po, okay, the 10th nga problem-solving device, mauna ang imong pagka-okupado na kang Ginoong Jesucristo. Occupation with Christ. Okupado ka na. Ang sabot pasabot niyang okupado. Well, balilitan na imo. Tawag ni mo sa telepono. Unsa man, ang tuntoyo. Kanang makig-istorya unta ko ni mo. Mayong uy, sari, okupado ko na akong gibuhat. Okupado ko ni ang buot pasabot yung maurag yung imong giduputan. Wa na'y uban. You see? Nagkaroon, giingon na to nga occupation with Christ. Si Kristo na ang naokupar sa imong pauna-una. You see? You're occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. Mao ni ang napo ka-solusyon sa imong suliran ingon nga Kristohanon. Okay? Nakini para nimo magtotoo. Okay? Dili ni ma-apply sa mga di magtotoo. Okay? Wa may in the first place dili man siya magtotoo. Wa man siya labot sa niining mga butanga nga. Mao na nga gikinahanglan niya ang pagsud sa sa maong hugpong sa mga katawhan nga na who belong to the royal family of God. Ikaw magtotoo nga nagpaminaw ning atong pagtuon, you are a member of the royal family of God. Ngano royal man? Ngano harianon man? Tungod kay ang atong amahan, okay, ang atong Dios, si Ginoong Jesucristo is King of Kings and Lord of Lords. Harianon
o royalty. Mga kitang mga magtotoo nga nahisod nining panahon sa simbahan, all of us are members of the royal family of God. So kung ikaw dili pa magtotoo nini higayuna, nagpaminaw ka nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, gidasig ka, giawhag ka, gidapit ka sa paggamit sa imong kabubuton, the positive volition nimo, ang bahin sa imong positibo diha sa imong kabubuton, paghimog desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, aron ikaw masud na nining royal family of God. Automatic na, once you believe in Christ, God keeps His word. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 4:12. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3. Unsa pa? Anaa pa diha gani sa 2 Peter 3:9. Pulong kini sa Dios. He is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Buti ba sabot nga ikaw maghinulsol og imong kanang pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Faith alone in Christ alone. John 3:36. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Na mao kini ang mga salvation messages, salvation verses nga angay imong sabton pagayo. So balik ta niya tong 10 problem solving devices nga kini mao ang tagana gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Matanawa, 10 problem solving devices. O kining napo ka mga solusyon sa mga suliran should circulate in the stream of our consciousness. Sa kanatong mga magtotoo. Inumdum ka ba niya ang prinsipyo nga the rate of learning must exceed the rate of forgetting? Ang kapaspason sa imong pagkat-on, kinahanglan mo imong tigbabaw, magauna, kaysa kapaspason sa imong pagkalimot. Proverbs 24:10. If you are slack, ambot pasabot ng slack, negligent, lack of energy, if you are slack, in the day of distress, thy strength is small. Manigisulti is Proverbs 24:10. Now get this. Every time we face any tragedy, any disaster in life, and we fail, that means we are not mature spiritually yet. Kasabot ka? Sabta ka na pagayo. Kaya nga itong common goal, ingon nga mga magtotoo, mauman ang pagkabot ni anang atong tumong our goal, which is spiritual maturity. Now, kung naakay sinati ang mga trahedya, mga katalagman in life, now, sa may mga example o mga tragedy o mga disaster, panlitan na ay mamatay sa membro sa imong pamilya. You see? So, in my case, I met my tragedy and disaster in life when my wife went to be with the Lord. You see, kung biyaan kas imong kapikas kinabuhi o sakop sa imong panimalay, we consider that a tragedy or disaster. Apan, lahi man ang atong masinati ingon nga Kristiyanon labi nagna kay pulong sa Dios kana apil ra sa plano sa Dios. So kay
tao man ta, we consider this tragedy, disaster in life, o kung dili kita magmadinaugon sa pag-atubang niya na, malusno ta, maingnon ta, mawadaan kag paglaom, you will be depressed, kung sa diha, you fail. You see? That means you fail. Ug ka na nagpasabot nga dili ka pa spiritually mature. You see? I hope you get the point there. So it is our utilization of God's assets. Set your minds on things above. Inomdom ka? Colossus 3:2. Set your minds on things above. Itutok ang imong panghuna-huna, punting ngadtos mga butang nga tuwa sa itaas. O kana mo'y atong gamiton kay kana mando sa Dios nga ipagamit nato ang iyang mga kasangkapan, God's assets, spiritual assets. Now, a believer's contentment is all in the right lobe of the mentality of his soul. Timan ina. Ang atong pagkakontinto, anas tuong bahin sa atong panghisip, panghuna-huna sa atong kalag. Philippians 4:7, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Now, it is the believer's mind that builds his relationship with God. That's really true. Don't you forget nga ang Christian way of life is a mental attitude life. Besides, it is a supernatural way of life. And because it is a supernatural means of spiritual life, it is a unique spiritual life, then it demands a spiritual way of execution. See, doctrinal spiritual way of executing it. If you don't have peace under pressure, there is something wrong in your mental attitude. You see, ang tinuod yung courage, the doctrinal type of courage, is when you face a problem under pressure o naa kay kalinaw. When you're facing a tragedy or disaster in life with peace, bisan og under pressure ka, that is the real kind of courage. That is doctrinal courage, spiritual kind of courage. Nga mao ka na nga atong tumong ingon nga mga magtotoo. Now, where can we get or learn our strength? Diyan man. From our weakness. You see? Diha nigikan sa atong kaluyahon nga atong naangkon kining maong kaligon. Now, consistent post-salvation epistemological rehabilitation is what we need. Ang angay na tong gikinahanglan to discern our weakness. Nga malinggatan nato ang atong mga kaluyahon. You see? Until such time nga makaalinggata, makailata sa atong mga kaluyahon, anha nimo masinati ang kaligunan sa imong baruganan. Kay ikaw nagapadayon malagi sa imong spiritual momentum, consistent ka sa pag-take in sa post-salvation epistemological rehabilitation. No believer can hide his mental attitude. Why kanang tago sa imong mental attitude. God sees it very clearly, like an open book.
Now, although God allows you to think what you want to think, He holds you responsible, answerable, and accountable for what you think. Ayaw gina kalimtipod nga natay freedom. Gitagaan ta, gitugutan ta. Gihantagan ta sa Dios, gitugutan ta sa pag-una-una sa unsay buot nitong una-unaon, apan kita ra gyud ang manubag. We are the only one responsible, answerable, and accountable sa unsa may atong una-unaon, unsay atong himuong desisyon. The mind of Christ is what God wants us to have in order to acquire peace, confidence, stability, and tranquility. You see, mao ni ang mga bertud, mga kanang pagka talahuron, pagkahalangdon, kini mao ni ang giingon ta mga virtue, Christian virtues. O ang huna-huna ni Ginoong Kristo, ni Ginoong Kristo, mao ang buot sa Dios nga atong angkonon. Aron nga atong maangkon ug mapanag-iya ang kalinaw, ang unsay nga na masinaligon. Okay? Ayun ba? I got the right Visayan word. Nga confidence, o ang imong kaligunan, o ang imong kalinaw, tranquility. Kaya ang 2 Timoteo 1:7 nagaingon man, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Mo ka nagisulti diha. Ako malikon. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. 2 Timothy 1:7. Now, unsa man yung subject ni unsa may ingnon ta dugukan ni ining puntuha. The subject here is stability of mind. Ang imong pagka-ligon sa imong panguna-una. It is the direct result of peace, tranquil mind. Stability, ang imong pagkaligon, is judged by the status of the believer's reaction to circumstances. That's true. Ang imong kaligunan, mahukman ka na, can be judged pinagi sa kahimtang sa imong reaksyon ngadto sa mga kahimtangan. If your mind is filled with metabolized Bible doctrine, you will be mentally stable. Ikaw lig-on diha sa imong imong panghuna-huna, mentally stable. Now, ayaw ni kalimting prinsipyo, Christ controls history. Siya ang nagagunit, nagakupot sa kasaysayan. Nothing and nothing happens in this universe without the knowledge of the Lord Jesus Christ. If you are already inside sa operational divine dynasphere, nga mao kanay imong dapit nga puloy-anan, that is your home. Mao kanang imong puloy-anan ingon nga Kristiyanon. Samtang niya ka pa nining kalibutana nga if you are already inside niya na, suod ka na niya na, what will you fear? And whom will you fear? You see? Kaya na may bersikulo, if God is with us, who can be against us? Wala. Wa kay angay kahadlukan o kakulbaan. You see? Kaya nga no, mao na, lig-on ka mentally og na kanay pagsalig, confidence, na anak kay unsa kalig-on sa kalinaw, gawa sa kalig-on sa imong nauna, na kay kalinaw, kalipay, mag-uban na sila.
Okay? Mag-uban na sila. So, true courage is a result of confidence in God. Fear and power are antithetical. Back to 2 Timothy 1:7, unsa gisulti? For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. So, niining puntuha, atong hinumduman ang Lord's table. Okay? Kining Lord's table, pag hinumdum sa atong manunubos. Okay? Ang bread, ang tinapay, personal love for God the Father, motivational virtue kini. Apan ang kupa, the wine, impersonal love for mankind because our Lord Jesus Christ bore all our sins man. Siya man ang sagubang, siya mipasaan, miangkon sa atong mga kasalanan. So, unsay gisulti diha sa pulo sa Dios, kung bahin na sa Lord's table, do this in remembrance of me. Now, but they who wait upon the Lord will have the strength. Mao nang punto diha nga makapalig-o nimo sa imong confidence ngadto sa Dios og imong hinumduman siya labi na sa panahon sa Lord's table. God gave us a sound mind. 2 Timothy 1:7. Sound mind is stable. True courage means sound judgment. This comes from Bible doctrine metabolized diha sa kalag sa magtotoo, dili gikan sa pagbati, not from emotion. Unsa may ihimplo sa true courage? Well, ang ihimplo nato nini mo si David. Si David, iyang gipatay si kinsa? Katong higante, si Goliath. Okay? David who killed Goliath. David had that kind of courage sa pagatubang niya itong higante nga si Goliath. Ingon siya, the battle is the Lord's. David had that doctrinal courage. 1 Samuel 17:1-58, kung buot kang mubasa bahin niya na. 1 Samuel chapter 17 verses 1-58. David had that doctrinal courage. This is the Lord's battle, or the battle is the Lord's. So, ato ragong reviewon kadtong atong gisgutan na nga mga areas of mental attitude. Unsa tong una? Worldliness. Ikaduha, inner happiness. Ikato, peace or confidence. Ikaupat, mao na ning atong gisgutan, stability. Mental attitude is the function of human thought. Emotion has nothing to do with the Christian way of life. Now, you know, what I'm stating, ang akong hisgutan, mao ni mga principle under this doctrine of mental attitude dynamics. Emotion has nothing to do with the Christian way of life. Emotion's right function is simply to appreciate. You see? A believer controlled by emotion is a failure in life. Pakyas gyud siya sa kinabuhi. A believer who is negative only uses emotion. Thus, he can never be a winner in life. Dili. Pildiro ra gyud siya na kuto. Mo iyang gipili. Mo nagingon sa mga katiwangan nato, tinuyuan sa buot. Now, stability, kining stability mo, kini ang fourth area of the mental attitude, is explained na patinaw kini diya sa 2 Timothy 1:7 nga atong gi batbat ganiha.
2 Timothy 1:7, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Now, ang stability is a direct result of peace. Direkta yun ang resulta sa kalinaw. Worry and fear are the opposite of stability. Ano? Because the believer is making emotion as the believer's boss. Mo'y iyang amo. You see? Iyang gihimong amo ang iyang pagbati. Now, every time you allow fear to come into your life, you as a believer are not living the spiritual life. So, imo magitugutan ng imong kaugalingon nga mahadlok, you see? So every time you allow fear to come into your life, nga papildi ka sa kahadlok, kabalaka, puro ka na mga sala, ikaw ingon nga magtotoo wa gyud magapuyo sa imong divine danasphere. Wa ka magakinabuhi sa imong espiritualong pagkinabuhi. If God is with us inside the divine danasphere and you are filled with the Spirit, who can be against you? You see? If God is with you, who can be against you? So din hinato huno nga kining pagisugot nini ato ipadayon sa sunod higayon o ayaw kalimot. Pagsubay gyapon nini, pagpadayon sa sibog sa unahan sa imong spiritual momentum, samtang kita magahisgot ni ining maong doktrina, the doctrine of mental attitude dynamics. Magampo ta. Amana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo. Lamdagi pa kami dugang o Dios. Dasiga kami sa pagpadayon, sa pagtuon sa imong pulong. O nga unta kini mahimo nga panalangin ngadtos naga paminaw ni ini, o nga unta ana ay epekto sa ilang kinabuhi, makaamgo sila unsa ka mayong danon nining imong mga pulong nga mauman ang kamatuoran ang magahatag kanila ni anang kalig-on, kalinaw, kalipay sa ilang pagkinabuhi. Ubani kami o Diyos sa among pagpadayon, paggamit sa imong mga pulong, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.